Unya atol sa sesyon nila gahapon mga par, si Vice Governor Hilario Davide na si mensahe sa mga board members nga suportahan ang umaabot nga bag-o nga gobernador sa probinsya sa Sugbo nga si Pambari 4. Mayong adlaw kanatong tanan ug welcome back sa atong channel. Ug daghan kayong salamat mga par sa inyong suporta. O sa ako ang mga viewers nga wala pa naka-subscribe, palihog og subscribe mga par para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction. So karon mga par, June 24 ug unom na lang kaadlaw ug manaog na si Gwen sa Kapitolyo ug mosaka na pud si Pambari 4 sa Kapitolyo mga par. Unya gahapon last day sa sesyon sa mga board members gahapon. Unya pasalamat mga par nga wala na ilain nga gihisgutan pa ang mga board members. Unya atol sa sesyon nila gahapon mga par, si Vice Governor Hilario Davide na si mensahe sa mga board members nga suportahan ang umaabot nga bag-o nga gobernador sa probinsya sa Sugbo nga si Pambari 4. Nang hinaot si Hilario Davide mga par nga unta musuporta ang mga board member nga bisan dili kaalyado ni Pambari 4 ug tungod alang sa mga katawhan sa probinsya sa Sugbo mga par. Ug nang hinaot siya nga unta magtinabangay kay kini si Hilario Davide mga par nang mahimo naman sa dinunyang civilian. Ini ka human sa yang termino karon kay napil ni dagan ni siya congressman nga to sa South District. Wala man ni kadaog si Hilario Davide. O mahimo na unya ning civilian si Hilario Davide mga par. Pero nindo to nga plano ni Hilario Davide. Nindo to yang speech gapon nga gitambagan niya ang mga board members nga magtinabangay o suportahan ang umaabot nga bag-o nga gobernadora sa probinsya sa Sugbo. Nindot kana nga mensahe nga mga par kay unta ang mensahe ni Hilario Davide sa mga board members nga unta tumano sa nila mga par unya kanang ipadapre ng usa ng pamulitika kay humanaman ang eleksyon. Unya na po ta mamulitika sa sunod sa umabot nga sunod karong 2028. Mas maayo pa si Hilario Davide mga par kay napa siya mensahe sa mga board members nga unta suportahan si Pambari 4 sa iyang mga plano. Pero si Gwen Garcia mga par kanang wala man siya gihimo, wala siya speech nga unta suportahan si Pambari 4. Kung tinuod nga nagmahal si Gwen Garcia sa katawhan sa probinsya sa Sugbo, unta nasa siya tambag ni Pambari 4 nga yuhon o tarungon niya ugda ang mga katawhan sa probinsya sa Sugbo. So daghan kayong salamat mga par. Unya palihog kog subscribe sa akong channel para ma-update mo sa tong ipang-upload nga mga video reaction.